Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo talipay ang ating matagam-taman, kauban na siya. Pagkaaning lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagam-taman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Putli agi na nga mong mga kasing-kasing Ginoong Diyos. Himuha kaming takos nga mga tubanggit sa mga karong adlaw, Father God. We praise your name, Jesus. Hallelujah. Magampo kita, Ginoo. Angay gayud ikaw nga pagasimbahon, among pagadaygon og ibayaw ang imong pangalan. Tungod kay ikaw man ang Dios nga nagamugna sa tanan, ug niining mga tagna ang imong pulong nagahatod kanamo sa kinabuhi, kay ang imong pulong kinabuhi. Mao ngay palibot usab ang mga lilibuang anghel uban kanamo, nga mao'y magahabol ug magatabon samtang kami ani-ani ning panagtigom, among gipangayo ang balaanong panagtigom
ang imong presensya nga nagauban usab kanamo. Walay buhat sa kangit-ngit nga muapil ni nga panagtigom. Salamat Ginoo, ablihi kanunay ang among salabutan ug kasing-kasing tungod kay ang imong pulong mupahiluna man sa among mga kinabuhi. Mga magapadayon kami niining panagtigom sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Kolosas Kapitulo 1 versikulo 12, 13 o 14. Salamat sa atong mga bag-o nga nabautismuhan. Pwede mo tindog sila bi, mo tanaw ta. Gawas ni atong tuwa sa layo. Okay, katong mga bag-ong gibautismuhan bidaw. Okay, 1, ana-ana. Okay, salamat. Salamat. Dunay mga 28. Pwede mo abanti mo dire mo linya dire, kadali lang. Dali mo dire, dali. Okay, dali mo dire. Ay lamanuhon nato na sila kay pamilya. Pamilya nato sila. Okay, wala magpasabot nga kung niya sila na uban tag reliyon dili oy mali. Okay, linya sa mo dire. Okay, ang atong worship leader bi siya atong awiton dire dali. Okay. Family of God. I love this family. Okay. Okay, niya si brother, matut pa niya, dugay-dugay na siyang nawala sa Ginoo. Apan karon, salamat. Praise God. Okay, I love the family. Atong lamanuhon sila. Ikalipay nato ingon ang Biblia usara ba kabuok nga maghinulsol dakong kalipay sa mga anghel. Wala pa mo malipay? Praise the Lord. Dakong kalipay sa mga anghel. Usara gani ang how much more? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Adunay 16. Ang uban to ana sa laing lugar to. Okay, ng Biblia, usa gani ka maghinulsol dakong kalipay sa mga anghel nga nasa langit. I love sing 1, 2, 3, go. I love this family of God, so closely knitted into one. They have given me into your hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God, so closely knitted to one. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God,
pagkabalik sa lingkuranan. Salamat kayo. Mao ni ang atong bag-ong mga igsuon diha kang Kristo og pinaagi sa pulong sa Ginoo nahimo usab silang manununod sa saad sa Dios. Hallelujah. Okay, Colossus chapter 1 verse 12. Okay. Giving thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in the kingdom of light. Verse 13, for he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves. Sa verse 12, baliko nato sa Bisaya, magpasalamat kita sa atong langit nung Amahan. Kansang nagahatag ka natong pagtugot nga kita mahimo nga angayan. Nga magadawat sumala sa panulundon alang sa mga balaan sa gingharian sa kahayag. Diha sa gingharian sa kahayag. Verse 13, tungod niini kita iyang giluwas. Rescue. Rescue sa Greek word is erosato. Erosato means isnats. Isnats. Gisakmit, isnats. From darkness. Gikan sa kangitngit. Rescued. Rescued us from the dominion of darkness. Giluwas kita niya gikan sa pagbulutan o panggamhanan sa kangitngit. O gidala kita niya diha sa gingharian sa iyang anak nga iyang gihigugma. Verse 14, in whom we have redemption. Diha kaniya kita iyang gitubos. Nadawat nato ang kapasayloan, forgiveness of our sins. Gipasaylo kita sa atong mga sala. Ang Dios magapanalangin niini. Mao kini ang mga mensahe nga makita nato diha sa Ginoo. Ang Dios kay mo nagiingon ni Jesus nga kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Mao nga ang Ginoo nagapamuhat siya. Unsay iyang gibuhat alang kanato, tulo ka butang ang iyang gihimo. Mao nagiingon great things. Okay. Number 1, ang pagtubos. Number 2, ang pagpahigawas. Number 3, gihatagan kita niya og panulundon. Praise the Lord. Okay. Dinhi, number 1. Sa verse 14, nagaingon, in whom we have redemption. Kansa nga kita iyang giluwas, gitubos, o gipasaylo. Okay. Ang atong gihimo na 2-day seminar sa 7 Sacrament, sakit bayag yun na nga mga mensahe nga mabati niya. Nganong dili sakit, di mo na naakanay gitudlo diha og unsa ba di ay kini pagtulon-ana ang atong ginasunod sa una? Unsa ba di ini na dili man klaro? O nga dili maklaro nga wala man gyud tudluig Biblia sa tinuod lang wala man gyud. Wala sila magdasig.
nga magdala tag Biblia, magbasa ta sa Biblia, wala. Pero dili paulahi, mintras ni apa. Mao ning giingon sa Ginoo, mintras may hayag pa. Pero pasulod na ta sa kangit-ngit. Dili na literal na hayag na adlaw. Dili na literal na ngit-ngit sa kagabihon. Mintras may hayag pa. Okay, nakita na nako na nga verse. John chapter 9. Niingon si Jesus, mintras may hayag pa. Oh, kitang mga pamilyado, panahon na ni nga dasigo na nato ang atong pamilya. Dasigo na nato sila. Ayaw na mo padayon sa inyong pagpangatulog. Dili na katulog literal, katulog nga murag wala na ba'y, nabugnaw na ba? Okay, niya John chapter 9. Praise God. Verse 4. Okay. As long as it is day, samtang may hayag pa, we must do. Ayaw hunong sa pagpamuhat uban kaniya. As long as it is day, we must do the work of Him who sent me. Buhato nato ang buluhaton nga atong ginasugdan sa pagpamuhat. Kaya nag-ingon siya, night is coming. Mauna ni. Wala na. Sa una pa baya, giingon ani. Karon, gabiin na siguro ni. Night is coming. Kay, naanaman ko no ang kagabihon, basta gabiin na, ting pahulay na yun na. No one can work. Wala na, undang ng trabaho. Muundang ragyot ng panarbaho, ani. Kay nga no, sirad-a naman eh. Wala na. Pag masira na, wala na. Undang na yung buluhaton. When no one can work, while I am in the world, I am the light of the world. Yun siya. Ako aniya pa sa kalibutan, kay ako man ang kahayag sa kalibutan. Samtang may hayag pa, wala magpasabot na tungod kay dugay na kong nakristuhanon, bag-o pa na siya, wala. Maurang luwasan ni. Okay. Nay na luwas ug alas 9. Nay na luwas ug udto na. Nay alas 3, naay giluwas alas 5 na. Karon pagpanghatag sa ilang mga sweldo pareho ra man di ay. Maurang luwasa. Mao nga kita nga naa na sa kamot sa Ginoo, kinahanglan magmaigmat. Amen. Igmat kita dinhi kay ni apata ni ining gitawag kangit-ngit. Okay. Kangit-ngitan. The dominion of darkness. Ni ata sa kalibutan puno sa kangit-ngit. The dominion of darkness. Kay ngit-ngit maning kalibutana, nagkinahanglan og igmat, nagkinahanglan og kaalam, ingon ang Ginoo, pag maalamon kamo. Be wise. Sa diha nga maglakaw ka sa kaalam, makailakag unsay right, makailakag unsay wrong. Ayaw sulod sa wrong,
adto permi sa insakto maayo. Maunay giingon sa Biblia na dili kita magkaluya sa paghunong ug maayo. Hallelujah. Oh, mga young people, praise the Lord. Mga back-upper, huna-hunaan na ang inyohang mga papel or ministry, kamugyod ang nagaable sa panimbahon through worship. Sa diya nga musimba na kita, praise the Lord. Siguruha na ang imong kinabuhi, wala gyud kay problema. Okay, amen? Siguruha. Kay ang atong Dios nga atong gisimba, balaan gyud ni siya. Dinhi ni ining simbahana nagatudlo gyud ta sa insaktong pagkinabuhi. Praise the Lord. Dili komedya. Ang atong mga worship leader, kinanglan sigurado gyud na ang kasing-kasing. Ang atong mga back-upper, sigurado gyud na ang kasing-kasing. Hallelujah. Kay ang Dios dili ra ba mahimuot na muhalad ta sa Ginoo nga dili klaro. O kung adto ta sa halad, sakripisyo, ang Ginoo nagasusi sa atong mga kasing-kasing. Mao nga kung doon na pa'y uban nga dili pa klaro ang kinabuhi, pag-ampo gyud sa Ginoo nga Ginoo, i-correct gyud ang akong kinabuhi. I-correct gyud Ginoo. Jeremiah chapter 17. Jeremiah chapter 17 verse 10. Kay kung dili nimo i-correct unya padayon ra gihapon ka sa dili maong paagi, praise the Lord, na ay Holy Spirit na mo reveal. Ang Holy Spirit mo reveal. Padaygan gyud na ay taong padaygan sa Espiritu sa Dios. Hinumdum mo na itong mga prophet sa unang panahon, mga propeta, nganong nakasulti man sila ni adto. Okay, ang Espiritu sa Dios. Dili malimbungan ang Dios. Hallelujah. Praise God. Jeremiah chapter 17 verse 10. Ingon siya, ako ang Dios nga nagasusi sa mga kasing-kasing o naga-examine sa ilang mga huna-huna. Nagasusi sa ilang mga huna-huna. Aron sila pagagantihan, sumala sa ilang ginahimo o sumala sa ilang mga binuhatan. I, the Lord, search the heart and examine the mind to reward a man's conduct according to his conduct. To reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Okay. So mauna ang Ginoo nagasusi kanunay sa atong mga kasing-kasing. Kadtong bag-ong midawat ug bag-o nga nahimong pamilya diha sa Dios karong buntaga nga atong gipalinya, magpasalamat gayud kita nga mauni ang bunga ni adtong nagapamuhat. Okay, kalipay. Ang Ginoo malipay ni anang nagapamuhat, nagakalipay siya ni ana. Og tungod ni ana maabot sa mga tao ang giingon gitubos. Walay laing Dios nga manunubos. Walay laing Dios nga manluluwas. Walay lain nga nagsaad sa kinabuhi. Walay lain nagsaad og kaluwasan. Praise God. Hallelujah. Unya sa diha nga natawo na kamo sa Ginoo, sa dihang natawo na kita sa Ginoo, makita gyud ang resulta sa kinabuhi. Nag-ingon siya kahayag. Siguruhon nato na mahimo kitang kahayag. Matthew chapter 5. Okay.
John chapter 8 usa di ay ta John chapter 8 verse 12. Okay. Ingon siya dinhi, ako ang kahayakaw magkinabuhi sa sala. Kay ngano, biyaan naman niya ang sala. Walay pulos ang atong ginahimo na water baptism kung maulang gihapon ang kinabuhi nimo. Ikaw ang mo desisyon. Gihatagan ta sa Ginoo o kagawasan sa pagpili. Free to choose. Kagawasan sa pagpili. Pilion ba nimo ang kinabuhi o pilion ba nimo ang kalaglagan? Pero ang libro sa Biblia nagaingon, pilia ang kinabuhi. Okay. Matthew chapter 5 verse 14. Nagaingon siya, kamo ang kahayag sa kalibutan. Gikan kang Kristo, nibalhin kanato ang kahayag. Kay siya man ang modelo, si Jesus Christ. Nagpuyo diha sa lawas sa unod sa tao. Kay pinaagi niya, siya ang modelo sa atong pagkinabuhi. Ug tungod niini, mingon siya, kamo na usab ang makita nga kahayag. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Ang syudad nga naa nahibutang sa bungtod, dili gayod ka na matago. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Walay tao nga magdagkot og suga ilalom sa gantangan, bowl. Instead, they put it on its stand. Ibutang gayod kini sa ibabaw, butangan kini siyang tungtunganan, and it gives light to everyone in the house. Kaya ang tuyo niini nga ang suga ibutang ibabaw aron ang iyang kahayag mulukop sa tibuok panimalay. Verse 16. In this same way, sa maong paagi, let your light shine before men. Unsay buti pasabot niini, ipakita ang imong dakong kausaban kay daghang mga tao karon nga nagpaniid nimo og nausab ka bagwala. Timan-an kanila kung palahubog ka, dalitan yung kanila unya ug unsa pa. Pero kay desisyon naman nimo. Dili na gyud mapugos bisan pagliguon pa kanila. Pero kung wa ka pa makadesisyon sa pagbag-os kinabuhi, manglingi-lingi yung ka mo ingon, wa may nakakita. Respetuhon lang nato ni. Kay lisod man og kinahanglan magmaayo ta sa ilaha, magmaayo ta, umuinom na lang ko kay aron maayo gihapon sila. Hallelujah. Naay bersikulo nga bantayan nato dinhi. 1 Corinthians, isulat na ninyo. Ayaw gyud mo padala aning bersikuluhan ni. Kay tuison sayawa baya ni. 1 Corinto 10. First Corinthians chapter 10.
verse 25. Eat anything sold in the meat market without raising questions of conscience. Kaon. Bisan unsa. Eat anything. Kaon bisan unsa. Kanang gibaligya diya sa palengke nga walay daghang pangutana. Verse 26, kay ang yuta iya sa Ginoo, ang tanang butang niini iya sa Ginoo. Kini nga verse, maingon nga kaon pare, di amay dugo diri pare, kaon pare, lami ra ba ning dugo-dugo diri pare. Hallelujah, hinumdumi, templo ka sa Dios. Ang buot pasabot ni Pablo niini na naay iyahang gimisyonan ni ani. Pero mas labing maayo na naakay desisyon. Okay, kung naay nakakita sa verse 27, if some unbeliever, dili Kristohanon, invites you to a meal and you want to go, eat whatever is put before you. Na, kung naa kuno yung mga unbeliever na mo imbitar ka nimo, iyala, kaon, bisan unsay butang diha, without raising question of conscience. But if anyone says to you, this has been offered in sacrifice, then do not eat it, both the sake of the man who told you and for conscience sake. Mao ni ang gibarugan sa uban. Hallelujah. Tanan kuno nga naa basta pagpasalamat lang sa Ginoo, pasalamatan ra, wala gyud nay problema. Mao ni, bantay mo ni aning bersikulo ani, kay gamiton sa yawa ni aron paglingla. Okay. Linglahon ka sa yawa ni ani. Unya kung imong basahon bayani, praise the Lord, hallelujah. Gituyo rato ni Pablo. Kay mo ragnaa siya mission pero sa tinuod lang wala, dili gyud na mao. If some unbeliever invites you to a meal and you want to go, makiguban ka niya, hala kaon bisan unsa iyang ibutang diha. Bisag dugo-dugo pa. Nga walay pangutana. But if someone says to you, hala gikahalad baya na, then ayaw nagkaon. Both for the sake of the man who told you and for conscience sake. The other man, conscience, I mean, not yours. For why should my freedom be judged by another? Conscience. If I take part in the meal with thankfulness, why am I denounced because of something I thank God for? So, whether you eat or drink, okay, or whatever you do, bisan pakunog tanduay ang imong imnon. But listen na, whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. Mauna ni ang ilang gibarugan na mag-inom. Pwede ra di ay mag-inom ta. Ala, sa ngalan sa Ginoo. Okay. Do not cause anyone to stumble, whether Jew, Greek, or the church of God. Okay. Even as I try to please everybody in every way. Bantay yun yung bersikuluhan eh. Brad, niabay mabasa, Brad. Pwede di ita mag-inom ani. Basta sa ngalan lang sa Ginoo. Nara na sa imo. O kung naa kay kaalam, ang magsigig inom diya, madugay, mutuwad yung ka. Oh, puison man na. Maubitaw nga nag-ingon ang Ginoo nga pagmaalamon kamo, mao man nag-ingon ni Pablo nga panahon sa iyang misyon, kay naa magud ni siya misyon. Unsay ilang gi butang diya, ay ilang daghang saba, kaon lang, pero pilia, ayaw patagag kaon niya pilia. Siya ro dugo ra day na sudan diha permi. Na ginay lain diha, na ginay bulad o ginamos diha ug unsa man gulay gyud diha. Nganong
mukutsara man jud kanina ng dugo. Kadagang mainom ng tubig ug sa pala diha. Nganong kana magyon taduay may pilion. Aw na bitaw bersikulo, whatever you drink, whatever you eat, eat in the name of the Lord. Oh. So kung imo nang buhaton wala gyud kay kaalam. Okay, mga bag-o nga tao sa Ginoo kinahanglan magsusi na gyud tag maayo ni ani. Okay, naapay nagpabautismo na gamay ko praise the Lord. Hallelujah. Basig inon ta ni ani nga moabot ta panahon na mo raising question ba nga, Pastor, bata pa man kong gibautismuhan, mo ra pa magkay ko kasabot na to, maulagi na. Hallelujah. Mao magani na kana yung insakto yung edad kana nakasabot siya. So, sa man decision man. Okay? Gitubos. Gipasaylo. Giluwas. 1 John chapter 3. First John chapter 3 verse 9. Okay. First John chapter 3 verse 9. No one who is born of God will continue to sin. Ang sabot pasabot ni ini. Sa diha na imong gipili si Kristo nga maoy imong manluluwas, unya nahimo ka na nga Kristohanon. Praise the Lord. Ang prinsipyo sa Ginoo maoy matuman. Dili prinsipyo sa simbahan o prinsipyo sa tao. Kining verse 9, no one walay gitugutan, no one, maunang prinsipyo sa taas. Dili ni prinsipyo, dili ni sulti sa simbahan. Kay daghang simbahan karon nga whatever you eat or drink, eat, drink in the name of the Lord. Do it in the name of the Lord. Maora. Mao nga dinhi sa Biblia nagkinahanglan gyud tag guidance sa Holy Spirit. Amen. Kay kung walay guidance sa Holy Spirit, mabasahan unya nimo og si Judas naghikog na mao ni tubag sa mga problema, mangambak tani. Praise God. Kinahanglan tag guidance sa Espiritu sa Dios. Praise God. Okay. So unsay giingon sa pulong sa Ginoo? No one who is born of God walay bisan kinsa nga gitugutan. Kung ikaw nag-ilaman nga giluwas ka, gipasaylo ka, ayaw nag-usba. No one is born of God. Mauning ang problema sa atong panahon, daghang Kristiyanos nga mga naduhig, nga gitawag compromising, na compromise. Compromising. Nganong na compromise? Kay ang ilahang pagkinabuhi dili man sa espirituhanong bahin. Galatians chapter 5. Dili man sa espirituhanon, dili man espirituhanong pagkinabuhi. Mauna nga nakompromiso, hilig og suroy-suroy, hilig og langyaw-langyaw, tuwa na. Hallelujah. Galatians chapter 5. Verse 17.
musipyat pamangani nang lagsigig simba kana pay walang kana pag yung walay simba-simba. Okay, nindot kayo tong testimonyo nga nadungog nako kang Brother John Tanahay. Brother John Tanahay, mi biyahe, mi uli na siya sa Ginoo. Maayo po itong pagbiyahe Kay mismo ang silingan, nakakita gyud sa kahayag sa ilang bintana. Naunta dito man si John sa hospital. Gili sa silingan. Nakita gyud daw nga pertig yung hayaga. Naa si John dito. Gitabunan sa kahayag. Unya, naguba naman kuno, nahurot unto sa to, katong oxygen. Wala na, hurot na. Naguba pagyud ang pump. Uy, nilagsik man si John. Singgit in town ang iyang anak nga doktor. Wala gyud lain nurse, wala hinduol na. Singgit na lang, Ginoo, walay laing kauban, ikaw ra gyud. Ang Ginoo wala matulog. Praise God. Naa panahon nga naana sa kalisod ang tao, naa siya. Mao gani itong mga tao sa Old Testament, panahon sa desierto naa siya, lisod man, ngano man sa desierto walay mapalit. Sa desierto walay tubig, walay mineral water. Sa desierto walay na maligyag ukay-ukay. Oh. Walay mole. Walay palingke. Moabot yun ang panahon na kita moarag na agyod sa desierto. Pero unsay gibuhat sa Dios sa desierto? Ang gibuhat sa Dios sa desierto, tanaw nato sa Deuteronomy, ayaw mong kahadlok sa dagan sa panahon karon. Ang Dios uban kanato. Deuteronomy, okay, chapter 8. Verse 4. Sige. Your clothes. Okay, dirita magsugod sa verse 3. Verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert for 40 years. Ngano nga tuyok-tuyok man sila sa kamingawan sulod sa 40 years, aron makakat-on sila sa pagkamapainubsanon, mapaubos, to humble you and to test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep His command. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, gipakaon kamo niyag tinapay, which neither you nor your father had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Verse 4, your clothes did not wear out. Amen. Sulod sa 40 years, walay mapalit ukay-ukay, walay mole. Pero ang gihimo sa Ginoo, ang ilang mga sinina, wala mga daan. Nahinomdom ko ni Pastor Cinco Saliti, dito may si Mrs. Saliti, nahimamat ako ni tawana. Ingon nga mo na tawana, namatay na ba, nabuhi. Namatay siya. Katong ilang lugar, sudlunon niya lapok pagyod. O niya, ang nagwali,
Ang iya hapong pastor nagwali. Di pa man siya pastor si 5 sa una. Namatay siya. Wala noon maimbalsamar siya kay kung naimbalsamar pa posible mabuhi ra gyapon kay wa may dili mahimo sa Ginoo. Bisan pag wa na kay tinai buhion kaniya mabuhi mag. Namatay si 5. Dili tong 5 na taga dire, tagaliti na. Gamay tao payat. Pagkamatay niya, gihaya na siya. Wala na, sinipilyahay na sila og lungon. Sinipilyahay na. Ibalo kag maghimog lungon, dili ba na mo man og 5 minutos, maggabas pagod na, napurma na ang lungon. Wali na pagkagabi, nagwali na tong pastor, kay kining patay, serbisyuhan man nila. Sa dihang giserbisyuhan na, ning bangon man na si 5. Pagbangon kini mga tao lagi po nga perting hadlokan nangambak sa bintana nang lusot sa pultahan perting yung pangahadlok nila kay ang patay kuno himbangon ay kung patay hilakan pero mabuhi managan man hasta ang asawa niya didagan gigunita ni 5 nganong mudagan maka pag anda mo pagkaon kay gigutom ko anak siya kay lugnut yung asawa gibudagan pero sa wala pa mo bangon si 5 naghilak ka siya muhilak magyud nang mabilin muhilak labi na gyud og kanang ining biya na daghan yung bayronon uning biya pagkadaghan pag yung mga bayronon niya may mga tao mga ni dinhi mga hatag magtag 5 pesos pero mukaon mabog 50 nakaron si pastor ang nagwali, nihisibog siya. Uy, iya din gigunitan si 5. Buhi yun. Yun siya, gigutom ko. Tanaw siya, nung sanay ko. Dahil lungon. Patay na ka. Di ay. Anara di ay na kanang mamatay. Kana yun yung makatulog ta, mawag yun na idagway kamatayon. Kanang matulog ta, maugyod na siya ang pultahan sa kamatayon. Dili lang madayon kay di pa man di schedule nato. Kana madugang hayang-hayang nimo nya una-una kanya akin-akin sa tiil ana-ana madugay mo hunong man patay na. Mao na pero gaginawa ka. Wala na niya sa diyang mapatay na, gaginhawa ka, mabungol ka. Niya kanang mata, anang mata, pikatan ng mata di ba sulirat. Sulayra ko na ninyo ka na matulog sa inyo, pikatan ng mata di ba, anang mata di ba? Oh. Moto na gipakaon si 5, dili pa siya pastor, gipakaon siya. Ang mga tao naghinay-hinay doon, tinuod to, nabuhi. Nagpangutan na pa sa silong, tinuod. Dugay pa silang impalik. Hadlok lagi siya, kay patay na na niya yung bangon. Gipakaon. Kumagkaon, ning ingon dayon siya, moora kong nagdamgo nga naglakaw og perting layoa. Mo niya sulti. Layo kaayo ang akong biyahe. Unya pagkanindot sa akong giadtuan nga lugar. Iyon siya sa kalayo sa akong lakaw, didtoy nisulti sa ako. Gisulti ang ito siya. Mubalik ka. Kay duna pa'y buluhaton nga wala mahuman para sa imo. Kay pabalik siya. Gisultihan siya, 5 ka tuig gikan karon. Mulakaw ka, nga dili ka muuli sa imong panimalay. Gisultihan niya ang asawa, 5 ka tuig ko, nga dili muuli sa atong balay. Mulakaw ko kay naay misyon. Tinuod yun na, 5 gid ka tuig si 5 nga wala muuli silang balay. 5 ka tuig, 5 pod kasimbahan ang iyang natukod. Ang iyang nahibudngan, kay wa man siya kwartang naglakaw, naamay mo pakaon yun niya. Naay mo pakaon, naay mo pasaka,
Pero ang iyang nahibudngan, ang iyang sanina, walay ilis-ilis, wala mo mabaho. Tanawa ra, oh, ang ako pong parente, karon si Pastor Cinco na pastor siya nagdala sa 5 kasimbahan, nahimo siyang area overseer sa Liti. Oh. Ikaw di ay mo din na imong karanasan nga, ito gamit gyud ka sa Ginoo. Anya pawalihon nimo moarag dili gyud makapanalangin kay moarag dili maayo pagkasulti. Pero di ay daghang mapanalanginan basta Ginoo na mo puyo tumoy sa dila ba. Daghana. Oh, naapag yun among parente, inaani gihapon to, namatay. Bana ni Roseng, kahila ka atonoy, Roseng Molina, taga Digos. Driver, operator o grader. Bana ni Roseng, Christian, one way. Namatay, si Fredo di ay, Fredo pangalan adto. Namatay si Fredo. Unya, sa buhi pa to si Fredo, buutan gito si Fredo. Unya na may mga anak na mga sagoy-sagoy. Sige gyud ingon si Fredo, kamo moabot ta panahon magmahay ra gyud mo. Oh, si Fredo da ito. Operator og bulldozer, kanang grader. Pagkamatay niya, diha sa ospital patay na gyud siya. Gibutangan man daw siguro tugapas ang ilong ug ang baba. Parting hinilakay na sa wala pa mabutang sa morgue. Patay na siya. Gihatod siya ug asato siya gikuan. Diha na siya nanay mga tao. Nang hilak ang iyang mga anak, pamilya naghinilakay sila. Nibangon man na si Fredo. Nibangon. Kuratan mo sila. Pagbangon, tangtang ang mga gapas, kuhag Bible. Nagwali si Fredo daw, oy. Wali siya, mga tao yang giparawat, wali. Yang gikasaban. Kamo, maghilak-hilak mo, wa mo mahibalos kung giadtuan, nindot nga lugar. Oh, tungod ninyo, nahibalik ko. Wali siya. Pagkahuman og wali, higda siya. Largo na. Oh, tanawa ra. Oh. Unya katong si 5 buhi patud karon. 5 ka tuig usa siya ni uli silang balay. Wa mabaho ang iyang sanina. 5 ka tuig. Kanang 5 ka tuig wala siya dalang kwarta, wala siya sinina. Pero naay mo pakaon sa iya. Tanawa ra gyud ning Ginoo no. Mao po diri sa Deuteronomy chapter 8 verse 4. Ang inyong mga biste wala mga daot, wear out, wala mga daot. O ang inyong mga tiil, your feet, wala manghubag og lakaw-lakaw sulod sa 40 ka tuig. Mao man ning swil no, hubag man na. Oh. Mao man ni swil. Your feet did not swell during these 40 years. Wala pang luthi, wala manghubag. Sulod sa 40 katuig, tiyaw mo ng 40 years, lakaw-lakaw nila diha sa disyerto niya. Kana bayang disyerto, perti bayan ng inita. Delikado ang disyerto. Sa adlaw, init, walay kahoy. Sa gabi, kuyaw. Ngano? Maglakaw ka sa gabi nga walay klarong suga nimo. Sa gabi manggula ng mga grabe na mga bitin ug unsa pa diha na manggula. Sa adlaw mutabon ilawom sa balas. Kay init man sa ibabaw pagkagabi manggula na kay mangitag kan unon. Pero unsay giingon diri sa Biblia, ang Dios nagauna kanila, nagalakaw. Sa adlaw mahimo siyang panganod. Sa gabi, mahimo siyang kalayo. Kung asa man ang kalayo, tuwa sila nagasunod. Ngano man nga nag-una man ang Ginoo, aron dili sila madisgrasya. Bintaha gyud Ginoo gyud mo'y naa sa atong kinabuhi kay ngano, dili gyud ka madisgrasya. Dili ka mahitumpawak. Unta wala naman tay paglaom kay ngano
naa nata sa kinabuhi nga dili mao. Darkness. Giluwas kita gikan sa kangitngit. Isaiah, tanaw na to ning Isaiah chapter 60. Giluwas kita. Ayaw padali-dali, ayaw padalos-dalos. Praise God. Nag-ingon din verse 2, Isaiah chapter 60 verse 2, tanawa ang kangitngit mutabon sa kalibutan, ug bagga nga kangitngit nga mutabon ibabaw sa mga tao. Nakita na sa Dios nga ang tao wala na'y mahimo, gitabunan sa kangitngit, kanang kangitngit maunang kalisod, kawadon, kapobrihon, kasamok, balatian, sintomas, gitabunan sa kangitngit, tunglo, kamatayon, katapusan, wala yun. Salamat sa atong panahon karon. Kay pagsugod sa Ebanghelyo, girestore, maayo gani, kay dugay na baya ning Ebanghelyo hani. Tiaw mo niya ito pang 19th century pa, 18th century pa. Hapit na tamahuman sa 2000, musira na. Dugay na ning Ebanghelyo hadiay, may gani kay nakapanggunit pata. Gani bisan sa Ebanghelyo daghang nagsabay nga dili mao nga Ebanghelyo. Kung asa gani ang buluhaton ni Kristo, tuwa dito ang yawa nagsunod. Sa upat lang daan kabinhi nga gihagbong sa upat kayuta, kaklase sa yuta. Ang usa kabini nahagbong sa dalan, ang usa kabini nahagbong sa kabatuan, ang usa kabini nahagbong sa kasempinitan. Usa ra gyud niya sa Ginoo, ang tulo iya sa yawa. Kung asa gani ang buluhaton sa Ebanghelyo sa Ginoo, tuwang yawa. Mao na nga kung wala tay kaalam kay balo sa Ginoo, dili gyud mo may baluan. Dagang gwapo lagi, gwapong simbahan pero dili gwapong kasing-kasing sa tao. Mao magyud na nay uban na mga tutyal tutyal kaayo lagi. Mangita yung mga gwapo kayo. Tanawa kung nausaban ng kinabuhi. Bagga nga kangitngit. Mitabon. Okay. Mao na nga mga tutyal lagi pod, mga taong kauban, tutyal pod kayo, tanawa. Kita ng bunga. Ang Ginoo wala magpakatao nga tutyal. Wa gani siya gianak sa maayong dapit sa anakanan, maayo pata kay gibutang pata sa laing-in, hospital, naapag yung sariling doktor, hayahay pa. Pero ang Ginoo, kaanak ko na gyud si Maria, nangita na sila kwarto, asa puros walay bakante, wala gyud, walay bakante. Asa man si Jose nagpaingon na may pasungan sa baka nga imnan, mao na lang yung taon to'y gilimpyo-limpyuhan, dini na lang Maria higda diri. Butangan na lang niya kanang mga sagbot na, yan na ba? Diha na lang siya, gianak ang Ginoo. Praise God. Baga nga kangitngit. Dinhi sa verse 13 sa Colossians chapter 1 verse 13.
Tan-aw na to ni Colossians chapter 1 verse 13. Mao ni ang iyang giingon sa ikaduha. Kay kita iyang gitubos, for He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son He loves. Sa pagkakaroon, daghan na ang na-enjoy diha sa gingharian sa Ginoo. Kay ang gingharian sa Ginoo wala didto kundi ang naga-exist dinhi sa kalibutan. Mo na si Pablo naka-experience siya. Niingon si Pablo na ang gingharian sa Dios is not meat nor drink, but righteousness, peace, joy. Ang gingharian sa Dios dili kalanon ug dili ilimnon kundi ang pagkamatarong nga Dios non, kalinaw o kalipay. So naga-exist sa atong panahon karon. Pero kumusta ba ang ubang mga Kristohanon? Na-enjoy ba sila? Nakasulod ba sila? Niya nang giingon, pagkamatarong, kalinaw, kalipay. Siguro, daghan ang nakasulod, pero doon nagyoy uban na wala makasulod. Nganong wala man sila makasulod? Okay, so ang Biblia, nagasulti sa mga hinungdan nganong wala man sila makasulod. Hangtod gihapon karon, puno man sa kaguol, puno man sa kabalaka, puno sa mga problema. Ang Ginoo dili bakakon kung ang tao mosunod lang. Mo inay giingon dinhi sa Deuteronomy. Tan-aw na to ang Deuteronomy ha. Ablihan sa nato ang Deuteronomy. Chapter 28 sa Deuteronomy, verse 1. Mauman niya ang problema. Nag-ingon siya, if you fully obey the Lord, your God, o careful, kanang pulong careful ba, mabinantayon, lahi ang obedience, lahi pod ang nagbantay. Kanang obedience, nagtuman. Pero naay lahi nga magbantay. Duha ni obey o careful. If you fully obey the Lord, your God, and carefully follow, mainampingon, ikaw nga nagsunod, kay kini di ay pamaagi sa Ginoo, kini di ay pulong o balaod o kining ginadili o kanang wala gidili, ang pinganan di ay ni siya, mao di ni giingon, sulod ka mo sa masigpit. Kanang pulong masigpit, dili sayon. Sulod ka mo sa masigpit nga dalan, dili di sayon. Kay lapad ang dalan, ngadto sa kalaglagan. Sigpit ang dalan, paingon sa kinabuhi. Mao ni, ngano nga ang mga tao sa unang panahon, wala sila makapasar sa pamaagi sa Ginoo tungod kay dili man nila nakuha kini. Kanigiingon, carefully follow all His commands. Tungod kay dili man careful, hallelujah, unsay nahitabo, o di ara. Verse 15. Deuteronomy chapter 28, verse 15. However, if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow all His command and decrees I am giving you today, all these curses, tanang tunglo, will come upon you. Tanang mga dimalas, tanang mga viruses will come upon you. Unya gipakapinan pagyod,
and overtake. Iaw muna. Overtake. Mga nga dinhi diyari, dinhi na kang Kristo sa New Testament, praise the Lord, hallelujah. Sa dihang gibautismuhan ka na, napasaylo na ta. O sa dihang gipasaylo ka na, bag-o ng imong kinabuhi. Hallelujah. Amen. Bag-o na. Okay. Maayo bang pulong sa Ginoo? Bag-o na. Ingon siya sa chapter 3 sa Colossians chapter 3 verse 3. Colosas 3:3. For you died, kay kamo mga patay naman, dili patay nga namatay sa lawas, namatay sa sala, kana mo'y buti pasabot. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is in your life, appears, then you also will appear with Him in glory. Verse 5, Patyana puts to death, therefore whatever belongs to your earthly nature, mo magyud ni makapaproblema kanang mga reputasyon mo anhi sa simbahan, mo arag santos, pero sa gawas Ginoo ko madungog ang istorya. Mahibalo baya punta ni ana, di ba? Naidaghang istorya nga madala sa hangin. Pero sige ra kay nga no ampo raman gyud gihapon ta ni ani. Iyon siya, your earthly nature, ang imong kinaiya sa yutan-ong kinabuhi, sexual immorality, pagpakighilawas. Praise God. Okay, amping tani ani. Impurity, kahugaw, lust, unod nun nga pangibog, evil desire, dautan nga mga pangandoy, greed, dalo, nga maoy nahimong idolatry. Iyon siya sa verse 6, tungod ni ini, ang kapungot sa Dios magaabot gayod ni ana. You used to walk in this way, in the life you once lived. Kaniadto, maunay atong kinabuhi. But now you must trade yourselves. Apan karon, nag-ingon ang pulong, ayaw gyud ninyo na pagbuhata. Kay ang tanang mga butang nga ingon niini, mga kasuko, unsa pa ni kaligot-got, unsa pa ni pandaot, pandaot. Ayaw gyud mo niya anang mga panghilabot, ngano manghilabot unsa may atong ginansiyahon diha. Wala gyud tay ginansiyahon diha, ba di gyud ta ni ana makaginansya. Mapurok hinuunta. Praise the Lord. Kaligot-got, pandaot, slander, butang-butang, blasphemian, or butang-butang, filthy language, gikan sa atong mga lips. Iyon siya, do not lie to each other. Ayaw mo pagpamutbot. Dili na magbakak kay ang tanan kining mga salaan ni sa Old Testament pa man ni gikan ni mauni ang ginamaster nato sa Old Testament. Kining mga sakita ni sa Old Testament ni bawal na ni sa New Testament. Daghan bang mga kasimbahanan, daghan bang mga Kristiyanos nga
Old Testament lang gihapon ang ilang karakter. Dinumtanay, manghilabot, kasina, hitatse, himantayon, tabian, chismosa, o chismoso. Okay. Iyon siya din, do not lie to each other, since you have taken off yourself. May bang pulong sa Ginoo? Mayo ginahinay gitag lig-una ni ba? Kay ngano rapture, hallelujah. Walay second chance. Makadungog lang mo katong gipakuan ako ni Duy Inutan na duula si Duy Inutan diha na Duy isir ragon ni Isguha. Kadungog lang mo adto na. Okay, since you have taken off your old self, sa diha nga kamo inyo namang gihukas kining daang pagkinabuhi. Unya and have put on the new self, inyo nang gisulob ang bag-o nga kinabuhi, which is being renewed in knowledge in the image of its creator, kansang kita ginabag-o na uban ang kahibalo o imahe sa magbubuhat. Here there is no Greek, walay pinalabi, ambot pasabot sa verse 11, walay gipalabi, Grego ka ba o Hudyo ka ba? Tinuli ka ba or dili ka ba tinuli? Barbarian ka ba? Kanang taong luog ka ba or unsa ka ba? Slave or free? Walay gipili, but Christ is in all. Apan alang kang Kristo tanan iyaha. Busa sa verse 12, therefore as God's chosen people, wow, mayo gani kay gipili kita kadaghan sa mga tao ang uban nga matay na. Mayo gani kay gipili kita, chosen people, holy and dearly loved. Ayaw gyud mong sundog niya ng ubang pangatarungan nga whether we eat or drink and eat in the name of the Lord. Bantay gyud mo niya na. Ayaw gyud mo sakay niya na. Ingon siya din barbarian ka ba or taong luog, Sesian, slave or free, but Christ is all and is in all. Therefore, busa, as God chosen people, holy, nadungog ninyo na, amen? Okay. Amen? Unsa ragod ng ingredients sa amen? Revelation chapter 7b, tanawa, ibutang diya sa ito ang lead wall. Lead wall, amen. Unsa ning ingredients sa amen? Chapter 7, verse 12. Okay, wala pa. Okay, ang amen, nara. Ang amen, sa dihang moingon kag amen, praise and glory. Sunod, wisdom, ug pasalamat, ug dungog. Unsa pa? Power and strength. Unsa pa? To be our God forever and ever. Sa dihang moingon kag amen, pila ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To be our God forever and ever. 7. Dunay 7 ingredients. Sa mubo lang amen, dunay 7 ka mga ingrediente nga nagauban diha. Tiaw mo kadaghan, pagdaig, paghimaya, kaalam, pasalamat, dungog, gahom, kusog. Kanang gahom diha, kanang power, boom! Amen! Kana, naapabay relasyon si Satanas diha sa uban? Bulagin na baya na. Muingon man si Satanas, hinay-hinaya lang pag-amin kay labing bayata. Bulagin na, uy. Amen!
mulupad siya, basta musinggit ka diha, lupad na siya. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Klaro bang pulong sa Ginoo? Okay, verse 12. Colossians chapter 3, verse 12. Colossians chapter 3, mundang na ko. Colossians chapter 3, verse 12. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe ang tanan mo sabat, sulobe. Clothe mo na. Sulobe. Clothe yourselves with compassion, kindness, kanang compassion, kanang kaluoy na dili lang sa baka na may luuya. Pag moingon kang luuya, naanay nag-una nga gitabang nimo mo anang compassion. Kanang mayon luuya oy luuy lagi na niya wala siya giuna paghatag. May pagdili na lang ilitok nga maluoy. Dili na compassion. Compassion kanang matinud-ano nga kindness, humility, gentleness, patience. Verse 13. Bear with each other and forgive whatever grievances you may have against one another. Forgive as the Lord forgive you. Pasaylua, magpinasayluay, unya magpinasayluay, whatever grievances, unsa man ang mga problema, grievances you may have against one another. Grievances. Nya na problema ni brother, na problema ni sister, magyayungay ta. Amen. Magyayungay sa pag-ampo, magyayungay sa pagtinabangay. Basta kay mo na giingon sa Bible, magyayungay kamo. Okay, asa to nga verse na. Magyayungay. Magyayungay. Okay. Kadali lang Magyayungay. Therefore, magyayungay. Hindi mo receive. Sige ra, pangitaon na ako to. Nawala mo to ako magyayungay. Okay. Sige ra, magyayungay. Unya na lang na. Okay, maibang pulong sa Ginoo. Naana sa Galatian, pangitaon na ko itong magyayungay. Na ato, magyayungay kamo sa tanan nga mga suliran mo nibot pasabot ya. Magtinabangay taingon nga kita o sa kapamilya sa Dios, magtinabangay kita. Okay, kinsa to naka-appeal diri sa niadtong prayer meeting. Napahibalo ni Sister Marites, buhi pa si Brother John niadto. Naana sila'y dako na mga suliran, bayronon. So, nihangyo sila sa financial. Magyayungay po ta. Amen? Okay, napahibalo naman namo to. So, sa paagi ni Ani, si Sister Marites na lang ang hatagan na kong paagi unsay mga maayong buhaton. Okay? Dili gid sayon baya tinuod na ko kung magtinabangay ta, unsa to ipugas mo ani man punta. Mas maayo nang kitay mo tabang dili ba? Amen. Manindog ta. Manindog ta padayon taon yang hapon. Nindot ni nga mensahe. Praise the Lord. Praise God. Bayaw sa itong mga kamot, Ginoo, salamat sa imong pulong. Panalangin ni ang imong makatauhan. Salamat nga dili gayon malaksi ang imong pulong sa among kinabuhi. Na gayon imong pulong, whoever keeps my word will never see death. Ginoo, dalaygon gid kayo ikaw. Nagalaom kami, Lord, na walay usa ka namo na mahibilin. Nagaampo kami, Lord, panahon sa imong pagbalik, walay usa ka namo nga mahibilin. Ug salamat Ginoo nga lig-una lamang ang matag usa ka namo na walay lain si Kristo ra gyud ang aniya sa among kinabuhi. Among ipasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Ang atong Diyos, puri kaayo, wala siya mamatay.
Angayan siyang pagadayon, angayan siyang bugyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Muapyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Angayan siyang pagadayon, angayan siyang bugyawan, angayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukapyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Kapyot ko sa iyong presensya. Doon na lang ang panahon, iksod ng Diyos na siya. Mubalik, ikaw o ako diyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako diyan. Kuhaon, lalino talipay ang ating matagam-taman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad Bulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos.
tumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik ikaw o ako tiyan, uhaon sugaton ta siya. Ikaw o ako tiyan, uhaon lalinong nagdusa, panganod lulog